Nasa ka pa yung day? Ito dito day kay nangutang na ko manhin ako. Ay, pare dito day na po yung nangutan ako dito day. Ah sige day, magkulit ka day. Kultuhan sila na. Utang na day ba? Kita pa yung singin day. Ikaw balunga. Tapi maato dito. Mga daw atong beauty day kayo. Painita niya. Suswa pa tayo motor. Ay sila nagatrabaho day. Okay day. Ay sabado man day. Bakit mo may sila ng day? Asa ka sila day? Mamahuway. Gani atong bulong Alas day. 3 naman day. Alas 3 na sila day. Day. Nag sila tayo dito day kita day. Sila puro to naglingkuray dito sa. Sige day atong Lato na to day. May hapon ninyo. Uy mga gwapo. Sabado meron gwapo siya. Na may kabay din gwapo. Wala ka ra ba ma'am? Wala. O yan. Bola lang yan. Sira ulo. Dili mo pinto. Gusto ko niyong busing. Uy, pinangan yung problema mo parta. Nakuha pintuan mo. Pangunan sa akong ikuan. Ako, mga dudong kay kuwan, pagpagwapa na ako. Ako yung pintuan dun. Oo, maniron. Kansya nakain. Katunga ra. Radyo mo yung madam dun, mga dudong. Mga tala. Siro gid meron O yan. Bola lang yan. Sira ulo. Pinto dun. Mangumpra ra ba ko ron? Ikaw day, kaya mo pa sa kong plan day, pang beauty day. Balikin na lang yung sunod semana ma'am. Igo po makasweldo mi babasin na namin mahatag. Ah sige, kung mawala mang galing mo, bike na lang mi. Okay ra ka Day. Okay ra ko day, baso na pa'y makiw-kiw sa kong kuwan day, pitaka day. Sige lang day. Kasi sa mo balik. Oh, kasi lang ma'am. sa Sabado. Sabado ma'am. Diba Domingo na sunod Sabado day? Ang mga dudong. Sunod Bernis day ma'am. Ah sige ka na. Balik ni ha. Basig ni balik na mo nanaw gid mo kabayad. Eh, baso ginipagbalik na mo na po may lain. Sige ha. Sige do, mga gwapo, bye-bye. Bye kami ha, sa ating Sabado ha. Gusto na to ni day. Ah, sige day, basta ni saan sila day na. Sunod si Mana, muhatag ni Jud sila day. Dito day. Ay, napay ako day, kasi day nangutang ni mo day. Si Kuan day ba, si Kintoy ug si Kuan si Joel. Joel? Pila may utang ni mo nila Ako day? na utang day niya. Asa sa listan day? To asa kay day ana day. Biyak kay day. O si Buxki po, si Kwan day, ay ki day. Kontay na Wait, taasa po day. Asa day? Tagkuan sila ka Buxki 10,000, ka ay ki murag Hello. 8-9 na gayto day. Tudo ko kay day. 69. Uson lang na to day. No atong puhunan sa. Gani day ato mga pagkwapa ni day dito tama maka kuan kay sana kanang wala sila na mayad. To akong bana day reklamo ta taon day. Na, di ko kadulgan ron day. Di kadulgan ron kay wala ni mayad ng Dili mga mawala ra mga gwapo. Mawala ra yang kagol basta dulgan ako day. Ay, Ano na ra sekreto na to day. gatag din day ako day wapo koy ako day. Ala sige lang tay kay makita ra ta. Sige day. Usab na to ni day. Sige mag ato na ko sa Bantay squad day o mo na bantay ko lang day. nato sila. Sige, Sunod day. day. Kung di sila Bye-bye, mabayad day. day. Sige day. Bye-bye. Bye-bye. 3 weeks later. Ako na punta ay o day nagkadala ko lagi kay kahoy. Ay, kato mga palautan day. Dapat ito balabusan day. Buko day, tanawa day, so idala day. Ito ko mo mo day. Ay para bumayad day. Toto day, para bumayad to day. Sus, naman sa dugay na day. Nagisog mo ba na day sa? Oo, nang isuga day. Ako mama day, pero pangisog day kay Ano kay bayad no? Ano ko ako nadala day? Day, mo lagi ni day. Sige day. Wala day. Ah, damihan lang kinabuhi day no? Long day. Mulilingay ang utang mo. Sila ka tubig, tapos. Nawala tay kwarta ha. Narabay nila. Ang sila di ko gutang tapat tayo day. Kasi gainom na sila day. Inom na sila day no? Yung ulas na kabay silang utang. Asa ka sila ngutang na po day? Matablag na sila day, mapesog na sila day. Patay ko na to ni sila. Hindi, ato. Ay mga gwapo! Ay mga gwapo! Yung hapon na. Hapon na day. Kabalitan mo usang adlaw ron. Inumdum mo. Sabado man mayroon ba ito? Sabado. Madam. Hala, maningin ang pupunta ni mga gwapo. Hindi mo sildo ra ba? Wala ko na mabot engineer. Napon ni sildo ron ma'am. Sa'yo na dili. Ano nga delay niya? Sildo. No, mo si Don mo engineer ganina. Natag mo tos engineer kanina gud. Kanina na mo Ay, ta. mga day.
Pila kita ang utang ngayon, Dam? Ay, 10,000 lang mo ito, gwapo. Oh. Ay, 10,000 na ito, Dam? Ay, Ming, Dam ko sweldo ron, Dam. Pwede partial sa Dam? 50,000, ay 50 ba? 50? 10,000 mo utang? Kulang kay pamilite. Napagpapagwapa na ako. Usaon naman ni nako. Hala, Dam, more na akong kwarta ng sobra. Dam, kay full payment lagi na ako sa bato lagi, Madam. Surbol na na. Ay sige. Paano ko mahimo ana? Sige, sunod Sabado na lang. Hoy, Bugski! Ay, madam, naday ka niya. Utang sa Bugski di ay. Pila ganito ang utang, madam? Utang yung kaya. Ay, 8-9 na good, Bugski. Ay, madam, dako man di ay. Atay. 5 ra ba naara na ako dire? Kani salaman. Unsa? Abi na 50 ang pinakagamayan, 5 pa di ay. Niligi din ang 0. 5. Kani salaman, madam. Sinsya kayo, madam. Oh, gulay mo akong laing kwarto. Ning kamutan ako sunod semana. Sige na naman. Okay, mahimo ana. Salamat Mura kay ni madam. mura ni makwas imong 8-9. Sinsya kay madam. Day, alit mo ko, Day. Sa day. Nya day nakakuan ka day. Oh, mo ni Day, sa ilang kwan, Day. 18,000, Day. Dini kay gusto kong rejuvenating, Day. Day sa tayo. Paglakon og kuan ni rong, Day. Na, ba inita pa kay day. Gani. Gihatag na day. Naunsa naman ni Day, oy. Mangutang pa mangyod. Litiro ni day. Piti ka li, Day. Sa swooter ning 5. Oh, kaning 50, di kay gusto kong redyo. Saan na lang day. Asur ay kuan ra, bula. Basig ako day mamaya ti day. Sige, Day, bason imo, Maya Day. din ako day. Lakaw dito ay tuwa, Day. Day, galagot mo, Day. Hoy, Joel. Kenneth. O Joel. Ngisi-ngisi man. Alimot na ba ka? Ang namong utang. Hala. 5 ra ba niya akong kwarta, Madam? Kenneth. Nakikachip inanin 5 Kenneth. Wala ko ng kwarta. Madam, pwede usar among utang, ilista ra. Sus, mas maayo. Kay dako-dako ay inyong ibayad. Iusa ha. Pili machipin diha ni mo ni. 50 ra ang kwarta. 55. Madam, 55 ra Japon among mahatag. Unsas? 55? Saan na ko na? Katugod dako na inyong kwarta. Saan na ko na? Uy, kaparehas naman mo diha. Saan na ko na? Marugi among mahatag, Madam. Kung ganahan ka, kung okay nimo, among lawas among ibayad. Na sige, saan na lang na Madam, ako ni. ilista ra, na ako Madam. ni. Ilista ra. Sige, pero yung utang magatubo dyan to. Oh, Day. Nga, naunsa naman, Day. Yung imot eh. Pinaputi mo, Day. Mita singko dahil. Na, Pareha ng dali dahil. saan mo tanong ni Day? Bakal maglakaw din naman na dahil. Maglako ta. Nga, ato tas ko naman. Police station, Day. Saan na Ay, ato tas kakapitan, Day. Ito dahil no? Oh, sige, Day. Ato itong Day, Day. Sige dahil. Sige, Day. Ito dahil lang. Bantay mo mga gwapo, ha. Sunod balik ka. Bayad sa gulo. Okay, batasan. 5 pesos. Imo guys, 5 kali. Sino itong last na? Sino lang na chat? Asli ako ako. Sato pa, imo ni Buk. Palit daw sa kanya. Ano ako iyang tulas. Sige, Day.